Luyo sa krisis hatod sa COVID-19 pandemic, nagkaubos gihapon ang poverty incidence sa Davao Region na subay sa datos sa Philippine Statistics Authority kun PSA-11. Matod ni Will Magilian, ang Assistant National Statistician, PSA Social Sector Statistics Service, nga sa ilang datos sa poverty incidence among population ana sa 23.5% ang natala sa rehiyon ni atong 2015. Miubos kini sa 18.8% ni atong 2018 ug miubos pa ngadto sa 16.8% sa nakalabay nga tuig 2021. Sa Davao Region, kung basihan ang provincial poverty incidence among population na pinakadaghang natala sa Davao Occidental nga anaa sa 30.8% niadtong 2018 ug mas mitaas pa sa 34.5% sa 2021. Gisundan sa Davao Oriental nga anaa sa 27.7% sa 2018 ug miubos sa 21.8% sa 2021. Sa Davao de Oro anaa sa 18.6% sa 2018 ug miubos sa 17.7% sa 2021. Davao del Sur anaa sa 13.1% sa 2018 ug 13.0% sa 2021. Sa Davao del Norte adunay 10.3% sa 2018 ug miubos sa 7.3% sa 2021. Samtang pinakaubos ang natala sa Davao City nga ana sa 6.2% sa 2018 ug 5.1% sa nakalabay nga tuig. So there's an improvement. Even with the pandemic, actually, there has been an improvement in the poverty situation of Davao Region. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. RadyoMaN Kirby Manzon, tatak RMN.